karon guys ako ipakita nyo guys no. Mga nga magtabon nito dili bani po nagpulipakpak no. Yung pakpaka guys kapag sangi sa kabulan dito nga. Kini mi lamit tabon guys no kini. Kining basa siya kay basa atong gibisbisan. Nga pataboran pa ito aning basa nga pakpak. Dili pong pakpak kasi ito na pwede mo tabon kung magsanggi tabon ito sa karon labi idikit usuan kay init kini pakpak no labi na kanang hilaw-hilaw po tong may pasangi. Ato ni pabutan sa guys mga kita kalami kani mabot si mo kabulan pero sa kabulahan to pataas. Atong ma-inspect lahi lagi pakpak di siya makaon sa guys oh gi. So ang sa mga kamot sa lobay guys oh. Sa ato inspect nagbutang didikit na sa pipino. Didikit siya mo daot at tungod di na siya maka ano di na siya mo hatag og kainit punuan kay bugna naman kasi guys pakita lang ko niya isang pag iskating butang to ano nga to pre dikit punuan guys para nga ang katong gibis-bis. Gahay sa mauga no. Kita tara guys butang to ali sa kuan. Ato ning pustok sako tinay isoto kay sako ni idasok. Samot man ni siya ka banto katuloy pustok sako na to sahon tingon sa area. Haguan ta nig hakot guys kay gumikan kay puting inita bitaw tag sige pa ulan kay estate yung init guys. Mula pong rusimanahan ay pati na gining pagka magtulong kasi mana ra basa kasi guys. Kita yung sa pagbutang sa kuan guys. Ito sa pipino nga tong ano gusto ko magbutang guys katuro pa mga bisbisan dito kay nga na putong gabing ubay ko bina maapas dito sa tasang guys pipino. Nabi na tangan ng ubay ni guys. Ito na yung sa pagbutang sa ito yung tapal guys. Dahil kami nakita ro pipino guys, sabi mo pwede ma-harvest na guys, ugma na uno pa lang daw. Guys, kay basa ng pakpak guys. Kung magpasanggi kog mais guys, hindi ko magsabi sila magpakaw. Hasaan niya basa pakpak no. Kuya tanag kay bagaog pan kay na kay short pakpak. Atong yan atong decision guys no sa ato pa incheck na nga ang atong gibis-bis nga tubig sa gabi eh. Dahil di siya maugano kay basa mo pong pakpak atong ibutang. Hangguang na mo butang og pakpak ron guys no. Naora butang ra to sa pwede sa dikit sa punuan kay paano man di init ka pakpak na kay sa kabulag tunga ni katok sanggi. Itong itaplak ini basa po na yuta guys ato pa inspect nito nga gahay gyud sa muuga no kay atong pasagdaan na nang igo sa init kay inspect abi na kung kuan nang init man kay gini siyang haguag butag taktak ning kinesinto siyang tubling para nga dili gyud siya murali mo uga agad yung gabi na kay ipinita na pud sa panahon ron. Ako ipakita nyo kasi nanay ko guys na wala masilipin na mo gabi eh. Nanay, pwede rin harvest niyo ugma guys. Ito pa. Ugma na ito pita. 31 pa lang kadlaw. Sinamot. Baka yung mga mot-mot sa kanyang 23 na 22 na lim harvest. Pwede rin ito. Tagsa pa nyo guys. Madri guys o. Karoon ako ito buntay. Pagbutan ako pakpak eh. Karoon ko may buntay na kabisi sa nito pinuha. O kaya guys o. Ay nara. Kain kami kadlaw o. Kini ang gidagkuna guys, pwede na kita ma-harvest na gidagkuna kay ang uban pong sa palengke mo nilang ganahan gagmay no. Kay ang sa palengke god dili ingon niya kanang may mahalin kidayon kay og ilagong kan dagko kay do dili pud mo kupos niya. Gulang na pol, mo palit na. Kini pwede ta ma-harvest ni ugma, sa ato pa ugma. 30 ka adlaw ni ron, 31 pa ni ugma. Na yang bunga epekto sa kwan guys oh. Init no. Oh. Mga tikot-kot ra oh. Yung gipaning kamutag basa ni ron guys. Atong makuan guys, gikan diri sa punuan guys. Gikan diri isa duha na bunga no. Duha tulo upat. Wala bali ato tulo ka dahon sunod. Pag abot ni guys, sunod sa bunga guys oh. Makita klaron man bunga oh. Nakabanid gyud sa tabikan sa ang bunga niya usa duha tulo upat lima unom pito walo siyam pulo 11 12 13 14 ika-15 ni guys no. May pagbutang flooring sa ato pagtong padaganon diri. Ako na kayo makapabunga tag 30 ba paabot 30 di abot ato ni putloon kay di kay ngano ko ang palyaw ka sugod pag sa pala kami tag palya sa palya kasi dili tay ngananan po namo ni ron. Ato pa atong ma-inspect nga diri na ang pipino atong putloon kay ang palya pod pa ingon na po sa sampok na sa pipino kay atong pasagdan sa pipino. Ang ato no pinline nga palya makuha na si pipino madisturbo na yang kini pipino matawag ta namin di sideline. Pero karon guys, sinipipinhan dyan ang pressure sa kami magtagtag amo display ta 30 tagtag mi 5-20 ana. Ug atong ma-inspect nga makabungan ta bisag sa butang tag 20 guys. Ni ani pumungahan kini. Kinang gindig ko na guys, ani kadag ko ang uno man 1 kilo na. Kini mo gini tama sa tagtag guys no kay kapilan big pa may trabaho pag nagtag basta kanang magdami ng minus ang gulay.
pwede tayo pero karon gamay pa maging sa una. O ma-harvest naman sa amo sa ning ikonsuma mo barong paitag is na pero may mong kinilaw. Na kini mga salingsing nga guys, aton lang pugini kuha sa lang kini kay mata magpasalingsing. Aton lang siya kuha kay kung di ito ni kuhaon, ikadhang magkaon ni siya abono, mag-inom po ni siya tubig. Na mga toy nagtoy na po si toy guys oh. Mga toy niya tinuora oh. Oh. Hindi siya mga quality no, mga gagmata na mugbo kayo, may toy sa salingsing. Kaya itong gituyo nga dito lang singon para ang buylo yang mga bunga di sa kuan kay dugol po pagkatanom. Wala pong apas guys nga buylo kayo ang punuan nga. Ako yun na balanse guys kay nagkatong himon among diamond. Mas quality gid ang namay quality nga bunga gapon sa salingsing pero mas dili gid daghan ang quality no, mas quality ang sa punuan guys. Dara yung mga bunga nagsunod guys oh. Kini mo ito ma-harvest mga 35 days kini harvest na po siya. Kini mo wala to panay na kanara nakauna nga isa no mo wasuro ito na dati ba pilara kabok ang nakauna. Makita mga bungas kikino guys oh, nag-abanid guys oh. Na abanid na siya no. Pero ang among kuan mo itong abuno nya kainom putag tubig kay sa ato pong garden dili kay kita lang nag-inom og kaon. Kay ubang kong manggardinay guys, ini ka-deliver. Siguro lang inom no. Inom bulhot, kaon gitson yang garden di ay pati nang uhawa labi nag-iinit wala gid pa misbes kay tuwa nahubog kay ka-deliver lagi nag-harvest og gandalhan mahal ang presyo. Wa nya balansiya nga di siya mo pakaon siyang tanom, di siya mo painom. Wa na po siya kanon, ikaduha pa po siya mainom kay di masab ka-deliver na kay kini guys tiora. Og di na mo ni bisbisan guys. Sa mutuog sa di may lag maka-harvest ko ni katulong pipinuha kay kining mga bunga di na kini siya magsilbi kini. Kurot kini kay kuya kita kining udlot guys oh. Perting pagka kubulan na guys samantalang tong atin ay nani oh murag okay siya no. Nakita yung udlot guys nga sa pipino nga murag okay kondisyon siya. Para yung udlot guys oh, hamugaway siya no murag inat, continue ang kataas-ason pero ang kining udlot nga perhani guys oh, nikubol. Kini kulang di kini tubig. Oh. Yang bunga sa pipino guys oh, mas kaingon mo nga ako, amusbot ko. May hap kami guys no. Kini taas-taas siya sa ni bunga guys, usa 2 3 4 5. Ikaunom ni bunga no. Pero atong iphon guys, kasi makaingon mo nga kini ako over gig hambugiro. Ingon bagay mo ano sa mantahan pero hambugiro ah. Oh, makit masilip lang guys kini bunga mo rin sa katuloy primero sa ikaunom ni no. Di kita kaingon ako ang uban duha sa pitong uban. Pag abot rin guys oh, maihap man nato. Oh, makita mo yung salingsing guys, makita atong mag-awangion ang sang ang dahon no. Ito pagikan diha 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 bunga guys oh 14 oh bunga gihapon 15 ni so na gihapon silip itong bunga sa may unod bay guys nga batang ta 17 na kato papadiha maabot siya diri bunga na po diha pa lang 20 na plasing tag papulo sa 30 ka bunga ang estimate sa makuha lagi 5 kilos sa ato na estimate kan tag 20 sa to pa sa 5 kilos 20 tag 100 ang atong income kada punuan. Nagnasit mo tanam tag 500 ka punuan times 100. Namrag ubay-ubay nagitag masapi dili po tabol bag ubay matigom kay tinuora ang gulay guys. Natoy kwarta no pero matingata katong karaan namang gulaya matingata ikahurot sa tong gulay tibas po tong halin. May layog maay kay ta mo tipi gid pati po tihi ka di ta mangaon pero kining trabaho guys di po ta mukaon mamatay po ta ani kay usay lang trabaho na mo guys bis na mo. Tuwa mo sa di usay mangundang mig alas 9 alas 10 sa gabi rest back mig tag alas 4 guys kay labi na naring init kayo kay magbisbis gud aring init ta pugad kung silbi lami gitong sa gabi palapan tog buntag parehani oh nagbisbis mi ato ban gabi di palapan na mo pagkabuntag sayo plus motabon dito pakpak kini paningkamutan na mo guys nga matabunan gid pakpak no por siguro kini nabisbisan am kuning paningkamutan nga matabunan pakpak lang makita mo yung ikas tubling dito guys nga nagtabon mi og so, kung saan tayo katabon mo, babani ba, mapakpak. Pero nas namin, kung ipakpak na basa, guys, matang-tabon. Ito lang dito kita nyo, nga para nga, ito magkaingan mga hago kung gagawin no. Pero doon tagas ito, ano doon tag mga pinakasal pinangayan, doon tag pinangayan, no, nga ay mga punuan na ito, silingan na pinangayan. Kung dito ito pangayon ng mga tinuban, yung mga dahon saging, o, gano'n, para, o. Ito pa, ang atong yuta, mga basa, di na siya ma-expose sa adlaw no. Di na siya maigo direct sa adlaw. Kini mga sagbot pwede tapos ibutan og di pwede gunahan yung atong dugsakon guys, yung mga gamot mga bugto naman ito mo di ba ibutan nato ni. Oh. Kapalayo ang yuta di na gid ma-direct no sa igo sa adlaw.
Sa ato pa mag-inspect ta kini atong gibis-bis ron bisa pag maabot og duha ka adlaw di pa ni siya mauga. Kay pasagdaan ta ni siya mabantang ag init kini atong binisbis. Unang hapon uga na kining babaw ni guys. Isa pag ato ni kamong magudugan ng gardinay. Labi na katong bag-up lang kini kay kinagabuhat lang ko ani guys pag makaton tong bag-up pa lang gusto mo garden pipino ingon nga. Dali ara pa pipino mo tibas ay. Pero dali ra ta mag-harvest. Nya man kamo putang atong pipino. Di lang kay pipino na gitay inspect na double cropping. Oh, dara mo pala ang tayngananan guys oh. Magtay ko magtayang pag man oh dara oh. Sa ato pa inspect na to ani nga kining paliya ha. Kining abot ni daari guys. Kay di man bidunggungan naman namin natay nga namo guys oh dara oh. Kinay nga ni isa sa problem guys. Ano kinay nga nga paliya kini. Ni wala gini say bongbong di kini bongbongan din pero sa akong area nga katong among i-vlog ko na nga bidunggungan na mog abanid. Di man ta magay lusot ato ni karbisa magpino ani nya kining paliha guys. Ang akong distansya ani tag 1 meter gini no. Oh. More or less. Oh, kamay ko pa sobra gamay o kulang gamay oh. Oh, kaya amo ani nga niglusot og mag-sample, magpasaan mig sako magharbis og pipino. Yan ora may makalusot pis paliha kay ato ani siyang bungbungan, matagbang ni tuyok. More kasulti nyo kung natay garden para karon nga itong init, maning kamot tag pagkatabon dito pasagdaan nga ma-direct igo ang init sa yuta nga atong bilisbisan kay bisag pag unsa ka dinaro pulverized katong yuta guys kung ato lang pasagdaan ma igo ang init nga bilis maigo ang yuta sa atong bigibis ra basa man nya pasagdaan para maigo dag init dali ra sa mauga o mo ra kasulti dihang salamat sa nakakaton mo sa kung video mas pipino nga at matabon jud ta para nga dili dalig uga ang yuta isa pag usap tag bisbis na guys mga tulo ka adlaw pa basa-basa pag siyang atong bilis-bisan karon o dihang salamat.